Isip tubag sa suliran sa kakuwang sa mga bond papers nga gamiton sa printed modules, dipid Lapu-Lapu nagmugna og offline module application. Siluan meron din na siyang PMA RTV Presents. Matag Miyerkules ang distribution sa printed modules sa Buaya Elementary School. Busa miduaw na usab sa tunghaan ang mga ginikanan sama nila ni Josephine Inot o Grobilin Torquido. Apaning si Manaha, gi-introduce na sa mga magtutudlo ngadto kanila ang offline module app. Usa kini kamatang sa app nga wa manginahanglan og internet connection. Example sa grade 2, mo i-click na ko siya ang application, mugawas tanan subjects. And then, example, mo pislit ko sa mathematics. So, nanasad tanan nga week sa module for quarter 1. Mato ni Ma'am Ariesa Berdon, Robotics Coordinator o Grade 2 Advisor sa Buaya Elementary School, nga tungod sa suliran sa kakuwang sa supply sa mga bond papers alang sa printed modules, nahuna-hunaan sa Information Technology Officer sa DepEd Lapu-Lapu ang pagmugna og paperless module. Wa kini manginahanglan og internet connection, ilabi na kay sagad sa mga tinunan sa mga public schools. Walay access sa internet. Nanay two ways unsaon pag-share through mobile phone. First is share it para kung wa jud kay internet, pwede ra ka phone to phone through share it. Then ang other one is mag-download ta through internet. Alang nila ni Josephine o Grobilin, dako kayo kining ikatabang kay dili na sila kinahanglang mag-apas pirmi sa oras. Kay anaa naman sa cellphone ang tanang modules alang sa first quarter. Mag-download yung ko kinahanglan ato kay hasol manggod sige kuha pod. At least kanang nana lang ka sa balay na kay kuan nya di na mapug ka magpaload, kinahanglan magpaload haron lang jud ka makakita. Mas labing maayo kay dili na kompromiso nga moari pa ko sa school ana. Kung naalay meeting, ipatawag lang mi. Matod sa principal sa Buaya Elementary School, Irene Godines, 80% sa mga ginikanan nga may Android phone ang interesado sa offline module app ug nagpa-download na dayon niini. Naglaro karon ang kadagkuan sa DepEd Lapu-Lapu nga ipaambit ang nasong ideya ngadto usab sa regional nga buhatan sa DepEd aron usab kini makapa-inspire sa ubang mga division office nga mohimo og ilang kaugalingong offline module app aron usab kita makatabang sa pagproteher sa kalikupan. 50% lang usab sa mga ginikanan sa mga tinunan sa Buaya Elementary School ang may smartphone. Busa ang mga ginikanan sama ni Ernesta Buok nga analog pa ang cellphone, magpabilin lang una nga mogamit sa printed modules ug matag simanang moduaw sa tunghaan aron sa pagkuha ug paghatod og balik sa tunghaan sa mga natubag na nga modules. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.